Yes, amo mo po sa mga kabumuno. Live dali karon sa may sitio Muhon, ang barangay Balilad ni nga siyudad sa Mandawi. Di na to karong gisuta kung sa posible nga himtang o iman kini matawag na to bang sitwasyon sa nahitabo ng papangita ni ini karong maong siguro guys at ang no kini karon sa ibang barangay yung sitio ato kagapon siya karon patuli dini karon sa maong iyang Pinoy anan. Din sa pagkakaroon na mga karumbo, ingon man na bumbo phones, no? Padayon pagkat kini karon maong pag-search and retrieval sa maong 56 anyos nga lalaki. Di ato karong nailhan ang kini karong maong lalaki nga si Ricardo Blanco. Di sa pagkakaroon, no? Padayon pagkat ang ato karong mga rescuer dini karon sa sakop no sa dakbayan sa Mandawi sa pagpangita gyud sa mga kasapaan, no? Dini karon sa maong lugar haron gyud nga masayran kung unsa tay status o kahimtang niini po rin taong maong lalaki. Karong mga tungura ato yung makauban usab o yung mga ato karong makuyog og hinabi ang asawa mismo sa maong lalaki nga si Mama Edita Blanco o si Nanay Edita. Diin ato yung nakita sa tuwag yung pag-anhim sa mga area lakit na gini karon sa Pinoy anan sa Kabanay, no? Niini karong maong Ricardo Blanco nga nawala o na-missing in town atong sa iya karong pagkahadlong sa maong sapa nga grabe napagyud sa Kaguol, napagyud sa Kaisubo. So dili nato ikalimod o matawag ba nga ikahimaka ang kini karong mga panagbuhay sila. Naagyud sa kini karong kabalaka pa o nang hinaot in town ni sila na makita na gyud in town ang kinikarong si Ricardo kay alangsad, no? Masayra nila, no? Kung unsa kini pagka sitwasyon na. Karon na bumupos mga kabombo ato karong makuyog yun og hinabi ang asawa mismo ni Ricardo Blanco. Ato ni karong pag-sutaon o pag-sayron sinagi na sa ato karong pakiginabi kaniya kung unsa kaning hitabua atong kagahapon nga adlaw. Nanay bitan may buntag din ha unya live na karon sa Bumbo Radio Cebu dakong kasubo sa kitibok ang pwersa sa Bumbo Radio Cebu sa nahitabo usab sa imuhang bana na Edita. Na Edita, kagahapon adlaw unsa magini pagkatuanan nay? Nga lang siya ganako nga mo trabaho. Nga ang iyang anak iyang gidaga di ngadto kay 40 dias man sad sa ugangan sa akong anak. Ngadto sila. Nga kay to amang dito man akong anak nga kamagwangang babae mo nagluto dito di iyang giduo-duo sad ngadto. Jesus day gimingaw jud ko nimo day giingnan niya iyang anak nga babae gimingaw jud ko nimo nya sa pagikan niya diri sa amo ningon siya ay day dayan imong mama ha ayok pasagdi pakanagi na ni anak gid siya pagikan nya muray among nahibaw-an nga pag alas 5 ni ay nagdagan diri nga ang si Ricardo nang si Ricardo nang naanod sa sapa di perti na kong guula kay di ako kalakaw kay nabi ako itiil mga akong mga anak naghinilakay na lang midiri ang akong anak nga nagpuyo dito nga iyang atuan kayo siya nga giingan man siya nga pa unsa magkapapahatod ka ihatod ka dito sa ato giingon man nga ayaw lang kong ihatod dong kay makayaran ako kay maluoy pud siya sa akong anak na lalaki kay mo biyay nangumpra nagkuan in town nagluto nya mao to nga nagsakay na lang siya habal-habal mo to pag abot ni pwede rin sa akong anak nga perti niyang hilakay siya nga ibis ihatod ako siya di mo siya pahatod nako ngod nagmahi noon si Edward kay wa siya kahatod sa iyang papa. So, kani si kung balang si Ricardo na Edita, kung sa may nagtrabaho niya sa hapon kanang trabaho jud siya. Anday ni siya. Anday. Oo. So man siya na kada hapon kada uli niya makainom gid siya. Oh, makainom kay ini kahuman anak niyang trabaho, painom gina siya kay kanang mangurog maguna siya og dili makainom kay murag nako ana gid iyang lawas tingali ba. Muli ang sa bawa yung kurog Oh, makainom siya. mawagtang ang Pero sa ano paminaw na lakad kato sa mga kuha sa CCTV nga mura sa nagbandu kung sa man to paminaw man kanang hubog nagigisa to aktuha or napay mga gayon ato nga kung ikumpara nimo nga mas hubog pagid siya. Naapag mas hubog pagyud siya na makalabang makakuan man matagak na siya diha pero wala gyud toy baha. Makasakar raman kay naamay mutabang niya ato higayon na niya. Kagahapon wala gyud nakatabang niya kay ang iyang mga kasugat, mga babae man nga bagong tubo. Nga nag-eskwela intaw to mo pay pag-abot dito gikan sa kanang miglan nila siya nay. Di ko katulog nay, wa di ko pakatulog nga gabi kay maguna-una ko ni tatay ako mong giingan siya nga ayaw pagtabok. Ingon siya
kayaran ako day. So nalitabok unon ato dito. Di kana siya ug magbaha dili gina unta matabukan kay mo aslay man at agianan. Oo, mulapas na siya. Mulapas man muna nga di nang ayog tabok tay kay mo basig mo kustog ning baha. Ang tabok magyud siya karon pag kuan niya gakuot sa iyang kuan yung ihap yung kwarta ni siya nay nag-ihap dito sa tatay sa iyang kwarta nay ug pila tong sukli kung pila man di mo nakita day siya daghan man tong nilibo ato nay oy yan na ako katong bata nga ni Ari diri na ako gabi kay wa siya magkatulga ko no kay mura sa konsensya ko gayon na. So unsa dili siya mula sa kasagara maabot ini sa inyo? Alas 6 yun, alas 6. Ang tabo niya nay paano kadughagbong niya. Alas 5:54. So gamay lang yun kay Gamay unta lang. mga minutos lang kita maabot na. Abot na So siya. doon lang dito dato din po sa inyo. Ang klikray ko noon po dahil sa iya sa iya karon bang ang anan nga kilit sa papayon din pero dili kayo nalipon kayo. O dili Dios bikas. Dool raman. Dool na. Lahi na diri kay ug ato tungod sa barangay inaog na sa siyang anak. Ngari lang ka dito kay mag-display pa kung Pinoy kay nagtinda pa lang akong anak kung Pinoy balot lagi ang Diyos paintre. Di anak ron na siya ari lang diri dong maglakaw lang ko pa dong dito sa ato. Ni anak siya. Pero maminti man guna siyang ihatod. Ngagahapon lang ginibalibad siya nga ayaw lang kong ihatod dong kay ako musakay lang ko gabalakan. O to nagkut-kut ito siya siyang bulsa ug naa ba niya iyang kwarta iyap-iyap ito no niya pag butang tayo niya siyang bulsa murag na kuha na gito siya nasarasa ito siya ba kay hubog lagi mao to nga nahug siya hingon atong higayon na. So sa pagkakaroon na kay padayon pamangyong gipangita no kini karon maupong mong bana. So napagintay panghinaot usab karon nga kung gani no may sayod nga ano bang papalipdan pag sa kitasan nga makit-an siyang buhi o bisan taon-taon na gyud na mura man kaingon ta ba murag dispa kay di ka pag nagkakapos-sapon na karon nakit-an biasa na karon sa paingon. So kaning sa paanay imo mo panglagway atong kaghapon sa man dako ang ba atong hapon. Dili man kaayo kanang labas tuhod ra gyud siya. Ang dito lang sa sapa parang kato agyanan di ba Wala paabot dito. Pero nagkuot mo dito siya. sulog Sulog. Mo gi pagsugod atong kuan pag kaning kusog-kusog ang baha, mo gi pagkuan sugod ato. So unsa mo kun istorya po sa mga batan-on nga nakita nga sa nalargo bisag kaanon? Pagkuan lagi kanang sa mo kun pagtabang na babae biya siya daot mo kaayo ang bata yung siya. Kamao mo lang mo si tatay Dili. no? Dito sa kamao. Dili, mabuta ng dili kasi pangaligong dagat ni dili kamao. So kagahapon pagkay balon na yun tre kato lang bata mismo mo yung balon yung yun. Di ang Ano pa kung nasa tutunan niya? nagsunod na nag-edit si Ricardo biya nag-edit na anod sa baha mo to naginilakay na lang midri kay di man jud ko kalakaw sa pa ako paglakaw gawa bang jud ko TL gisugod naman ang ato din. So kung saan may kini karon bang matawag ka nay nga kuha karon bang maulagway sa katong napa mauban pa nimo kini karon si tatay Ricardo sa hapon ito na kayong pangalan. Kusog na hubog sa Sa hospital na ako siya may mubantay rin ako sa hospital. Una ako di ko magkuhan kay kanil po sila po siya magkainom niya init sa kayo usay ang ulo yang mga anak kaya ginapag-asamaan laban na nga masukol nilang usa naman yung usa nga anak ang masukol din niya una nga siya nagkuhan din na siya po nahiubos yun lang yung anak po usa kay uli niya diri magsigiro man po og pabadlong niya yan ito kabuk anak niya. walo kabuok nga nakoy usa kabuk ulitaw o duha ni ulitaw na ako kay ako usa ka anak ni nag-abang man na siya kay di man po na sila gud magkasilabot po siyang papa kay makainom na iyang papa muyaw-yaw gid na niya ang mga anak kay bakas mga batan-on karon dili biya pareha sa una nga ug magyaw-yaw gid kanan mulakaw oh karon di man mutubay man hinuon una padog na sa away. So ano siya na karang wala sa iya karong mga kayubo sa iyang bakit na sa imo karong usa ka anak iyang ipagawas kini kung panahon makainom siya. Og yun og na iyang kuan. So sa ingon nga kanang pagkulang sa Maayo na kanang wala na siya inom maayo man kay na siya. Di man gina siya mo kuan, di man gina siya mga away, di man ako mana ko, di man tingog-tingog. Nga, o makainom yung ginoon, o gawas ginang iyang
ba gyud nga perte. Mm-mm. Pero ako di naman lang ko magtagad kay iyon gani na sila sus og kanang kuan pa kaditlo dugay ra tingali kang kuan oy og kuan pa kay tila gud kahigayon. Kada away namo palayason pa ko pero di gyud ko butukol kay man ipaasa man ako na nga daghan man kog anak. Sa panahon na po na siya kanang kainom. Panahon na po na niya, panahon na po nagmakainom. Pero karon di man siya masayo naman na siya uli. Kay ako di man jud ko magdili ana niya kay mo man gina yang bisyo mo inom man gina siya. Ano, daan ko na ano na siya. Kuhaay ko nitong tanduay. O wag ko problema. Kay mga po rin andan mo, puro sa Puro man, di ka inom. Uy, sa mga kanang palabi yun. Adili, makatulog ngayon siya. Umapuho na lang ako dito na sunod. Kay matuong na lang po. Matuong na lang. Nga, kung mag-grocery sa ta. O, mag-grocery. Katong nakita yung mga sa barangay ito. Sa barangay. So, nay, pili karong matawa na ibitakan ang pili karong sa Tatay Ricardo. Isa may pagtuwa bunga o sa panay o ano na to siya katuloy ang siyang mga Bunga gitu siyang kahubog. Kay okay naman siya nga. Ayaw naman kong lawas dit. Inom ganila sa iyang so. Pa-check up ko. Sige na napakag-inom. Sa panigarilyo. Wala naman ko sigarilyo. Karoon tamdoy naman ako. Tabakon. Anak siya. Ako na nga. Siya nga, okay lang magbubuka. Pero atong may aging si Mana, huwag niya ako napatrabaho. Kaya natagak man siya sa ladder nga. Kanang nikakat siya dito kay nagdito. Tangtang sa ato. Natagak mo kay itong nagbudir. Moto siya tingayo nga. Kaya huwag siya kusong kayo ba? Sumpara niya, hubog pa. Moto siya natagak. asa rin sa trabaho ko isip kandaya. Nasa Congress. Manila, nagyapon sa mga o, paintre. So, kada hapon ganyan sa makainom. Kada hapon kita kami na inom. Kay di man gyud mahimo uguan kay nakahibaw na mo nang yang trabahoan nga mo inom na siya mo na painom gina siya kay una na sa saon pamaw parikot ya panihapon na po na isna Papa, muna nga mo uli ko na siya sayo niya muli na kung sayo kay sa asawa ra may ano oy kay ito kay ang mga anak na sa eskwela Mamugogs, ato siyang iputlos pagkadiyot be basig pwede ta baka hangyo diya karon sa mga nagtabi nga ato siyang pailumag gamay di mangod kayo madungog ato ang pagiginabi ni nanay ba kay musuod masagod ang ilang karong tingog basig pwede ta diya karon nga mamarayig lang og gamay kay para maklaro sa naton detalye kay ko amangod kini ang mo sapaw-sapaw ba ang ilang karon nga pagiginabi total di ba nato ni hotdon ang kay gayunan karon sa ato ang karong pagiginabi ni nanay no magpipila ra man kami minuto atong gihangyo so basig pwede nato ning pamalihugan ang mga naa diya karon nga basig pwede hilom-hiloman o sa gamay kay di gyud kayo masabta no ang mga detalye unya luoy kistanan in taon si nanay kamo diya karon sa mga naminaw usab Bombocox. yes, bumubong sa umana nga ato karong gising sa gamay po ang ato karong mapila ko nga katawan nga naa dinhi kay bunga po ni sila karong kaguol usab. So wala mo po siya kini karong nihangyot na punta. So ato magabalik-balik karon og hinabi siya nanay Edita. So nay Edita kini karong bang unsa na lang imong karong mga panghinaot unsa sa hitabo sa imong karong bana. Unsa may naati mo karong una-una? Ako huna-huna nga makita lang unsa siya ba kay Lahapon na gining taon, may gabi, wa adyo ko ito, kay ako muna-una, manuktok siya sa amo, Hangtod karon, wa adyo ko ito, pag-una-una, ang akong mga anak ni nga regani, kay nitabang silang rescue. Una nga, ako una-una nga, buhi, ragit siya pa, wa ko mag-una-una nga, wa na siya. So kita pagid kagapon ato sa mga itabunay dapat kita pagtuo karon nga makita na kining buhay yung taon ng mga usab na bana itaw na Mauna yung una-una. Kay mo yung pusilingan na po. Basig nakakuan, nakagunit rato dito tingali. Kung may untao, kay arong ikafyot siya ba? Maluwas unta siya ba? Magkakat siya o asa. Okay, ako kuan nga magpakita lang gitunta siya ba? O asa siya ron. So wala pa to nahitabok na edit sa kagahapon. Wala kay murabag hinumduman nga mga pamulong niya o di pa istorya niya nga posible makaanak ka nga murag lain para nimo. Moingon yun siya nga gikapoy na kuno siya. Gikapoy na gyud ko diri sa ato ay. Kay inikuli na ako.
naay dagang madungon anak ko ay sus nimo Ginoo ra kinang nasayod kung ano sa tako kaon ayaw na nagpagsulti ingon anak ako na siyang ingnon. Mao ra gini paminti nga kuan mo. Oo. Nahibong lang yung ko atong sang adlaw kay iyang ipangtawag iyang mga apo katong iyang apo nga to sa simala. Nagsige siya pangita, giila pa gali siya lo, ari unya diri lo kay magkonta mga magsumba ta og kanang itlog. Kay mao ra man kalingawan yun niya, mato sa simala nga ang gatupong to sa kuan sa kamutis, nanawag naman po diri na kanang anis ko no akong apo nga kamagwangan iyang anak ari din eskwela yung po si Cardo oh pare alang kay dako naman nas dudong. Oo. So mo katingalahan to nimo nay nga na kung migay na katong nakalabay adlaw nga yung anak na iyang gitang kuan. Oo, nya asa tong akong anak nga babae nga nahibong pud siya nga nganong manis papa di man gihapon nga magsige ingon gimingaw man kunin mo day oy nya mo ato sa trabahoan balik na pud siya nga naon sa man ka pa oy gisopla sa akong anak ayo pagsulti inana nga mingaw nga naraman ta diri sa naman siya sa upaw siya nga nganong mingawon man kanako mingaw kasi kung anak maldita ni anak tong akong anak iyang gisopla ba nya yung sa man mo kaon ka siya nakaluto nakadiha siya nakaluto naman kung kanon sudan kaon na diri higop ra kunog sabaw mura gito iyang kuan nga adto siya dito sa iyang trabahoan nagsago laging inom ato kay dito sa katapusan sa 40 diyas ni inom ang kunog redos niya nabot sa trabahoan ipainom sa kuno og tandoy 65 nagsagol ang iyang inom mo to naubog. So nakabalo ka gahapon na nga moadto sa sekretariya sa alapos pag sa Okay, sa ako mga anak to, sa yaman to ugangan, iyang kumpare ba namatay, nag 40 dias gahapon, mo nga, siya nga, kung dugay kang mauli, siya nga, ay sus, usabay dugayan, uy nga, kanang, uli akong sayo, kuyog garito niyang akong kamanghuran, kuyog daday, kay arong tabang-tabang na itong panghugas plato day, mo to ni kuyog to akong kamanghuran gahapon, ni uli siya diri, napod siya, kuyog dito, nga kuan niya siya di una lang ko ditoy kay ingon man siya nga pag una lang mo kay musunod ra ko nimo ni anak man di musunod ra gitinuod kay mga alas 4 tingay to ni uli ang iyang kauban dito alas 4 to na uli diri niya mo to pagkuan siya nga buang anong diri man siya agi oy dito tatos uril kay arong safety ra kaayo. Sao man nga, nagpahatod man sa gabalhabal. Pero kato yung gayagyan kagahapon, talaga na sa kagi po dito. Ay, agyanan, magina diha, gikan sa kuan. Kana magkuan siya, ganing, amo ang tubig, yung paungon. Siya may mupawong, siya ako na mupawong dito. Amo ang ginang agyanan diha. Karon ra gyud sus atong lagi sa una mag-inom pa na sila diya kay mag-drive man na siya sikat sa trabaho sa katrabaho drive sikat abot dito mag-inom inikuli hubog nahulog ko na diya naalin tao daghanan kay gabi-gabi nahulog dili na kapag lawa nga nagbong sa dito dili kadaghanan na siya nahulog na siya kanang mahubog kagahapon ra gid mo nagrabihan kay nagbaha magtugod. Kung di pa kayo pagsugod ng bultog sa baha, pagsulog sa sulog. Sulog na yun pagkuhan niya. Di na yun, lapas tuhod naman, di na yun siya makuhan, makakamang. Kay hubog pa niya siya. Oo. Sulog pa. Lagi. Pero, out na niya ko tanin. Sa imo karong ika imong kaganiha nga, ako kaya pagtuo nga, simple makitaan pag yung tao ni, no? Na buhit pag yung tao, imo karong bana. Kay, unsa man sa imo karong matawag na posibleng dili mo malimtan pag taon sa imo karong bana. Kana lagi ilahan ng sige. Uy ako. Hindi ko kalimutan ang yun. Pero bisan na Sige anak, di man ko kakuan kay di ko kabiyas akong bana kay naamang ko may mga anak. Akong mga anak ako lang ipa-eskwela. So dili ko to sa imo nga. Dili man siya dili siya manapatay. Dili anak siya kaaway yang mga anak dili. Di man gina siya dapat masya pay dapatan. Siya pay dapatan. Mo lang karong mo lang sa gusto sa historian sa to karong mga padayong naga-arestyo no. Mga karong katawhan nga kamot yung makita nimong bana. Lakit na sa mo karong natunaw sa simo karong apa na kani posible ba. Ay mga chance sa posible sa
Ang ako istorya lang nga, Diyot, pagpakita in taon sa imong mga anak, kaya ang imong mga anak mo, okay, naningkamot ang pagkita mo diha. Kung asa magaling ka karon. Pakita in taon kay ang mga tao, ang daghang kay nag-rescue nimo, wa jud ka magpakita. So, wala mo po no? Ari ka ang sinaisipan. Tumupusap si Nanaya Idita. Di ako po sa mga grabe dyan. Ang karong matawag ba nga tagoon o Hindi na asawa. Gitu ba? Hinaot siya nga Mga asawa. Gitu ba? Karma dyan ihain tagoon na bala karon na. Mas ano lang na kay ano ga pipila ka pangutana nga Nanaya Idita mo po. Bubukogs no, pila man di kabuk anak kanilang nanay bubukogs. Pila ni sila katuig nga nag-uban usab siyang bana. Yes, po no. Matapang nga walo ka buk iha karong nag-ipon. Akong anak mga 30. Akong anak silver. Parang utso. Babae nga anak, babae nga anak. Babae nga Mga kulit. Bubukogs no, na may taga laing planeta diya basig pwede na mo sibog og gamay sa na intentional lang iyaha diya karon kay kabaw siyang naghinabi kadiya diha po dyan ni paduol po diya palihog kung tag pamalihog kanang imong maguwang diya taga laing planeta bi basig badanag pamalihogan kay murag nagsigi naman lang sa gina siya diha Siya no, medyo ni adjust sa gamay kay ginabi ko ng mga anak bumubol siya. Sayad mo kitang anak ko gina, no? So muna nga kinipalayan na karon na so kung nakatuloy na sila ng ipon pons ni Tatay Ricardo kani sa nanay Edita o niya kasado sila alas lay walo ka anak ka bumubol. Walo ka anak so magingon pila pa may ingon si nanay kaganiya nag-eskwela pa man kuno ni iyang mga bata o niya kung man si tatay ragay nangita diya karon og panginabuhian nila unsa may plano karon aning nanay Edita sa pagpalampos baka siya mga bata bumukoks. Yes, bumubol. Nay Edita ang imo karong kinamaguran pila edad niya pila ka buok nag-eskwela. 15 ang edad sa akong gamuran mo kasi karong Oktubre nga. Ipila siya. Nga kani ako ang usang first year college na sa LCC ng sa Mandawi. Ang problema ko kay wag ako ipangita, wag ko trabaho kay di na ko panarbaho kay naputol naman akong tiil pagod sa taas akong sugar. So, kung sa Tagil mo yung nangitag ko. Maula nga, dahil kasi may mga posibilidad ng plano. Karon bang posibilidad mahitabo na. Kani bang advance sa posibilidad mahitabo. Kasi sa imo kung kahimta ko sa para sa imo kung anak mo. Ayaw dyan kong tabang. Ayaw dyan kong tabang para na kong mga anak. Kaya wala dyan ko ikahatag ng pamilya. Pamasahin nila pa doon sa trabaho. Sa eskwelahan. Kung mga anak ko, may karong trabaho. Na ako anak niya, nag-drive. Kaya iyaraman, di pa nanuwatan na mo. Buntag. Kasi arang akong di. Panang akong bana, ragyan mo akong di. Mo'y nag-atiman na mo diri sa panginabuhi. Kaya akong mga anak, maminyo naman. Pila ka mo? Upas. Sa ulit tao pa na siya, pero makuan, maluoy, muhatag man na siya na ako, pero maluoy lang ko kaya nag-abang man ko na siya. Kuan. Balay sa to. Oo. Nag-abang man nagbalay. So, mawala mo pons nga mawala isa ka black ali na nayron problemahan na Edita kani mo pons kung unsay mga nahitabo gyud sa iya karong bana kay lagi karong time pag pons medyo na mo kakulian sa panglawas usab sila Edita kung ita siya karong sugar no ya itaw usa ka wala na bahay mo pons medyo na siya kakulian no kagad siya karong yupiag na medyo taas siya sugar so kana gani mo pons mga combo kung say posible mahitabo kani siya bana kung iya karong panginaot mga isip tabang kay medyo apiti sa kayo sa karon ng hintang naging siya ng posible mapili mo. So kani karon Bumbokogs no kay gumikan di karon gidi ang
matawag to wa pa magid magkiti unsa man ang mga taga search and retrieval operations sa 24 hours ni nangita bubukog sir nahunong ni kagabi lasbi na nga doon na rabay pag-uwan gagapong adlaw. Nay, ang kinikaroon ko ang mga nag-rescue sa mong bana. Kagabi na pala nagbuntag is na sa panita. Ang bukay, may hulong man sila kayo. Yan naman nga, mapuho na lang ta sa'yo. Yan naman, mapuho na lang ta sa'yo mo rescue balik kay gabi ingit-ngit naman. Ulan, sagad, oh. Ulan, ngit-ngit ang sapa. Wala mo po kay papasod pa nga to karon sa area mo po medyo Mabinagaw mo mga. isa sa gyud unya kayo ba ngit-ngit gyud kayo nga bahay po so wala usa nga posibleng hinungdan gabi no ihunong ang kinikaroon po ang mga rescuer pagpangita ulikan kay nakalagkulan sad so mo na nga karon buntag magkinabuntag ni pagpangita pagbalik ang atuwa karong mga rescuer Diyos pag suta usa na asa na kanang posible si Ricardo lang sa ring amahan. Unya mo pagbadlog. Itong ibadlog, So kani karon mo bukog. So kaning sapa dia garos banilad ba asa man ni lusot mo bukog. Asa man ni paingon ni ngadto karon sa dagat na ni paingon mo bukog taas-taas ba ni sa paa? Paingon silagan Nagdait pa doon sa SM. agulan sa agri pag-break ang amahan. Ito pag ginani pa ginis dagat no. Ito ginis dagat. Dagat kay wala pa yun sa ulo nag-rescue. Wala ay lang papa dito. So mo gina ang to karong rescue mo sa paingon na ngadto sa kini karong paingon na sa no sa katan nga bahay. Posible adta kay hindi mo dapita mo medyo hubas na ang kini karong matawag ba na sa pa nga wala pa gyud mga kini karong napindam mo posible kasakitan na kini karong isuta nga wala. So mo na nagpahilapan pag sa sila karong pagpangita mo so pwersa naharon gyud masayran kung asa kay ni paingon ang kini karong si Ricardo Blanco mo boss.